palihog manindo. Karon di bunga tanga tong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga manggahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios. Ginagsaman sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod ka Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhat usag kiniya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao alang sa itong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Mariang ulay ug nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay o ginubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Umbalik siya nga mamayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa samahan ug sana. Dungan samahan ug sana, gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katolik ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot ng kalibutan. Amen. Pagampo sa katauhan, sa dihang atong manluwas mingon, dali sunod ka nako. Siya mitawag usab ka nato sa pagsunod sa iyang panigingnan sa pagampo. Diya sa pagtaktak sa halapad nga pukot sa pagampo alang sa uban, sa tumang kamagitagon, magambo kita diya sa pagingon. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa atong Santo Papa, si Benedicto XVI, ang sumusunod ni San Pedro, ang mananagat sa Galilea, nga magmalaho tayon diha sa iyang pagpanagat o mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa lugang pang mga mensahero nga ipadala aron pagtawag sa tanang katawhan ngadto sa pagsimba o paghigugma sa labing santos nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga mananagat nga nanginabuhi diha sa kalawran, kasapaan ug sa mga lanaw nga mangisda sila gikan sa kabuhong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa kadasig ug kaisog, sa pagbutyag sa maayong balita sa nabanhaong Kristo ngadto sa wala mutuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga kalag sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mihalina, labi na sa mga kalag nagipahinungdan ng santos nga misa karon nga mopahulay na nga malinaon sa kiliran sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, sa tanang katauhan pinagi nini mga pagampo, hupunga ang mga kinabuhi sa tanang nangita aron pagsunod sa imong anak nga nagpuyo nagahari hangtod sa kaangturan. Amen. Amen. Aku kalapasan panggang.
Pangayon magambo ka maragakog ini yung sakripisyo na waton na sa Diyos ng amahan magagahom sa tanan. Arawatan sa Ginoo sakripisyo, gikan sa iyong makamot, alang sa baday bimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Diyos namo, naghimo ikaw nining panugbino, ngayon abang samong kahuyang, itugot nga may mustab kini sila nga mga sakramento, sa kinabuing dayon alang ka namo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay sa dakong kaluoy gigugma ug gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos nga ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, Hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong higugma diha kang Kristo. Giusika na mo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa mong pagsukol. Apan hayuli, kinika na mo, pinagi sa pagsugot sa imong anak. Pugbusa, uban sa mga angel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Pusa. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini upang inom ka mga tanan gikan niini
Kay kini mo ang kalis sa kundugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ang iulalang kaninyo o galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo gihandom, naghala sa iyang kaugalingo, among kalanon ilinon, ipanag ang bitana mo. Sa iyang pagbalik nganhi, aron pagandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ngayon nga matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawas sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha ang wingpit kami diha sa gugma. Uba ni Benedicto among Santo Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanang mga pari. Hinundumi sab ang maigsuon nga nangamatay. Hilabi na sa mga kalaga mong gihandom sulod ni Santos nga misa karon. Malaumon nga banhaw sila og ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ikaw nga daigon, may ikaw nga himayaon, pinagi na Jesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya og diha kaniya gihatagan kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanadungog og himayang tod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mantong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Oh.
Kayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala og malayo sa tanang kasamok, samta nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo na yun kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyoghari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. May sunay pakitang timaan sa atong panaginig sunay panadait. Mga isang inukordero sa Diyos ang nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula ang kitang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, liliko ang maklawat kanimo, apanipumulong mulamang umamahin.